Good morning everybody! Today I will show you my daily routine and ipakita na ako ang balay. Kung unsa ka na ko kay nani-request asa na ko na puyo kung unsay porma sa ako ang panimalay. O wow to bangon na iyaan kay dili ka gwapa sa kabuntagon lami ka kuto-kutohon. Mao kini ang naon sa akong basement kay pahimo ko ni last year for my personal use o kini mga trabahante na robot gi-order pa nako gikan sa Switzerland. Una ta magalimugmog, magkape sa ta. And this is my favorite spot para sa taguanan sa ako ang mug. Sosyal, di ba? Og namili ko green kung unsay bagay sa akong coffee. Excited na ba ang tanan ng mga to kita sa ako ang first floor, second floor, o third floor? Isa rin sa akong mga paboritong spot day sa ako ang balay para magmuni-muni o maghigop og init na kape o magbasa-basa og libro para ingnon ta utok ka na pagkababae maski nanay na naato ang utok. Ikaliman ako andanan diri sa balay pero ipaikot sa ako ang aircon kay giigangan ninyong iyaan. Og diri na ko gina dala ko mga bisita kay mapagluta drip nya tumbling sabi o nasa ka nakabuhi. Next spot sa atuang ikaunom na andana kay mapagwapa yung iyaan. Kini ako mga trabahante na robot naka full charge ni. Number 6 ko na kong gamit. Ang sunod sa ato ang ikapito na anda nagibot nga na ko ni password para walay makasulod na langaw or lamok. Mo pakpak ka, hinga gamay, abri. Oh. Gay. Magpakuha sa tag mga burot-burot sa kalawasan. Kalamay mo hilot, marang mo tuyok yung kalibutan ha. Ikawalo na kong anda na sa balay pag umalughilo at mga pisa ta para makapahuway jud kog maayo una ta mo pahulay jud sa dayon makipagbanding sa ko mga amiga na sigilag cellphone nawa naghimo na sigilag cellphone. Hi Ma'am Jess. Bago ko matulog gihapit sa nako si Mother Lo kay giya kong gimudre sa iyahang live. Mapahuway na yung iyaan kay giga pa rin taw sa kabalik sa kuang utsok andana na panimalay lamay jud akong tulog karon ba. Og sayo jud ko naga-beauty rest alas 8 pa jud sa gabi. Pero ang tanan, atik lang! Aniya ako sa Skin Heaven Beauty and Wellness Hub. Thank you so much mga pangga na akini sa Bagua Playa along the highway. Thank you so much! Skin Heaven!